Hi guys, madyong gabi may hapon pa. Nagluto na ko ga. Agang chicken kay puti man. Pero luto to. Puti lang sa itsura guys kay sa air fryer na giluto. Diyan gibutang nga breadcrumbs kay may nga na itsura pero luto dyan eh. Lamig ma'am. Tayo na uy. Tayo na ba? Meron kaming salad, ang palaya salad. Ito ako yung doktora talaga. Sabi sa akin, alis, malis ka na, bilis ka na. Grabe nagdog ka na dyan dito. Sabi mo, ay, uwi na pa ako sa amin. Kaya ako palapit. Kumato ka ng litlet. Ilagay mo lang dyan pagkain ko. Dyan sa ibaba ba doon. Tapos one yung sabi, bilisan ko daw, alis na daw ako na ako. Nakayon ko. Takot siya. Ano tayo? Tapos gusto niya pa siya bako. Sabihin mo, payag ako pero huwag akong i-quarantine. Parang ngayon lang siya, naalam niya asthmatic ako, di ba? Kung sabi ko may asma yun, hindi na. Hindi naman, parang inisip na inasma ako, COVID na yun. Ako nga, inabunga ako dito. Dahil nainit eh. Wala yan na. Magahay na yan sa daan. Katigas na sa tent. Masarap na siya dahil mainit pa. Talagang kasi ng talapasin. Kago na ba? Talagang pala ibang atin. Talagang. Dahil mukha ko. Ha? Makintab, nag-uwili. Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video guys, mag-prepare ko og hospital supplies sa pharmacy department inja. Kinahanglan si kopyahon kay gisinra ni si through messenger. Inja. Di pwede gikopyahon kay ug ari cellphone ka magtanaw kag may kadyo. Kuana kay makaligtaan. Ang buhaton karon haning isuwat. Anja. daghan ni guys. Pila kani ka items. Bukat. Goods 20. Ang problema talaga ako kasi parang ang hirap ko na makakita kahit may salamin ako baka namin salamin ko. 5 abdominal binder, 10 acetto syringe, 40 BT-6, 10 bigpan, 600 cup. Mayroon tayong OR cup. 30 cutlery pencil. 20
Kutiri tape cleaner. Tape cleaner. 100 digital thermometer. Okay, so na ko makaligtaan dani. Gown. Sunod sa gown, hiplak. Napada hiplak. Minuo ko. Gown, 20 pieces. Hiplak, 100. Minuo ko. Walagi. Hiplak. Insulin. Jackson Pratt. Kawan na guys, sa pandemic, ihatod ni. Karon ikuan na through messenger kay may magda. Ang ipon karong makasure ko pila jud. Ano ba yan? 1, 2, 3, 4, 9. Hala. Nado ko na kaligtaan kay 59 na yung nasuwat. Hinuo ko. Nagdanghag na po ko dani na po ko sablay. Kasi may nakakuwang dani. Ano 59 raman. Lubricating gelin. Sabay nakakuwang gani. Splint. Spinal needle. Spinal needle. Suction seat new. Urine bag. Underpad. Tigaderm. Spinal needle. Skin stapler remover. Pinrose drain, Prolin mist, oxytocin. Ginawa ko. In GT, sa kayong na konda ni, ginawa ko guys. Kasi kang mata dani. In GT. Oxygen massive dito. Kasi may kuwang dani. Uy, kuwang mag-isa. Ay, ginoo, bani, ay. Diya guys, isa na review na sa nang i-prepare kay bahala na itong haligdaan na isa kay daghan ni. Asa na yung buhaton guys. Kay, ang mahuman ko. Diya guys, ano yung sugdan. Diya. Na timingan pod karon nga aran daghanan ni hang i-prepare. Pero, hinahinadyan naman ni guys. Mahuman ra lagi ni. Diya. Sa tidig na ugma na po siya. Ilis-ilis man mi kay man pwede og magdungan mi kay wa may magatiman ni doktora. Pero nagamanda ni guys, mapahuway na may nung ko. Basta mag-requisition mi, maura dyan imang buhaton sa isa kadlaw. Mao nang di lagi may pwede og magdungan mi kay way mulihok sa pagkaon ni doktora. Diya guys, magsugod na ko kay arong mahuman ko kay dagadaghan ra ba ni. A few moments later. Naman ra jud ko diya. Nag-relax ako kung gamay kay kapoy pud gaba trabaho Diya. Daghan pud to 60 items diya. Daghan pud na 100 pieces imong ipak. Masa guys, kapoy. Diya. Diya. Ganihan, nagluto na po ko daan. So, pa ko nag-prepare. Nagluto ko daan o gamong sandaan natin digna. Nagulay na ko. So, karon guys, kuan. Nakaon ko sa natugog sa Diyos. Nagluto kong munggo. Guys, ngaon ta. Gutom ko guys. Dalo ko yung saging diya. Kaso ang saging ko gusto nita ko hilaw. Para sa hinog-hinog na.
Diya. Diya, nakapalit demig. Ginamos. Amot siya guys. May lamidan na ginamos sa Pangasinan. Ang butang suka. Nagara yung suka guys, wala butang igsili kay kuan, bawal din nag kananghang kay na ko'y hyperacidity. Nagplano man ta kung kuan. Mabutang kong sili, so kay bawal mo sa hyperacidity natin. Ano ka nakada rin? Kiki. Saya sa pink. Saya. Nakita mo sana? Saya. Nahulog. Ah, baka sa damit ko. Gusto ang tubig.